Gikaalarma sa mga pasahero o otoridad ang usa ka nabilin nga karton sa Agora Bus Terminal sa Cagayan de Oro City sa pagduda nga aduna kini bomba. Hinoon paspas nga miresponde ang otoridad. Ani ang detalye sa report exclusive. Pasado alas 7 sa buntag, nabulabog ang Terminal Bay area sa mga bus sulod sa Agora Bus Terminal sa Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Tungod sa usa ka karton nga nabilin kilid lang sa entrada sa maong terminal. Paspas nga miresponde ang kapulisan sa lugar ug dali nga gikordon ang lugar samtang gipaabot ang presensya sa Explosives Ordnance Unit sa Cagayan de Oro City Police. Temporaryo sab nga gipaagi ang mga pasahero sa exit gate aron masiguro ang ilang seguridad. Prepared na kami sa mga ganyan na meron na kami kagad na mga option kung saan namin patakbuhin yung pasahero kung just in case na meron ganung uli. Dali sab nga gisuyod sa K9 dog ang palibot sa maong terminal, lakip ang nabilin nga bagahe. Hinoon nagnegatibo kini sa eksplosibo. Sa pag-abli sa kapulisan sa maong bagahe, mga binutilyang ilimnon lang ang sulod niini. Dito nila nasuta nga ang sulod sa maong baggage is purely wine, mga red wine nga supposed to be siguro dalon para pamasko sa mga sa tag-iya ato. Ang tindero og souvenir items nga si Cliff Aranas, wala na kuno nahadlok sa maong hitabo. Tungod sumala niya, normal na kuno sulod sa terminal nga adunay mga mabilin nga bagahe. Anad na mi ana sir kay terminal diri naman may dugay naman mi diri. So na mga mabilin expected naman na mga bagahe na sa mga pasahero. Sa karon nga panahon still hugot ang ato ang pagkandak og mga paniling sa mga terminals, sa mga bus terminals, malls, kung asay na mga event nga daghang tao nga maka-attend. Kauban si